Kasi gagupit na ako. Sabi ko, Pelden. Aha mo makadong. Ay, may lasang guys. Lasang mo. Ito lang ang video. Kaya budong na silang lasang kay muhag bago. Apila ko perloy. Makuha ko ka. Karon di ana mi ring padong na mi sa lasang. Hapit na mi maabot to. Ana mi mamago na na. Ana mi mamago ng lasanga. Gabaon mi. Daghan mi jam magbaon. Kapuyan mo? Kaya pa? Doy, kaya pa? Psst. Uy. Kaya pa? Kaya. Ha? Kaya pa. Kayo, katanay. Doy, first time ni mo mamago? Oh, first time. First time mo mamago? Unsa may kuan experience nimo? Hago? Wapago eh, kay wapalmi ka kwan. Bod. Wapalmi ka sa kagbod. Wako kay bagong say kuan ba kanang malipay pa si babaw yan na baga sa kag. Oh, kanang mo makatas mo kita ko ng Pinay. Gigugol gyud ta. So kulbaan ka, gikulbaan ka. Kulba nga lipay baga. Kulba ka excited. Dumi mo banak ko na. Oy, buyag badak kay gikag Manila. Unsa may? What's up? I feel happy. Bisa di mga dayuhan kay saka ko na silang mabod. Oh, Mamago. si kane Usay Tagalog ug bago ko. Brown leaf. Atay mong gani. brown leaf da. Leaf kay brown na. Tuba, balina. Nay duha ka MP. Garmi jud. Dinato mo ko pilat ng mga pa. Kung ni argi og nay mga langgam. Saka na mi aning da sugod na mi saka ring bakilid. Tired na. I feel tired. Okay na hubog mo ka. Mi sa unang baaw. Dako nang digbaaw si Miss Lagkaw. What do you say about the jungle? Mo ni nindot aning bukid mga kayaw-yaw kay So, dagan kayo gutanon no. videos na. Ano na? Pili kapayas wa. Ayun na pili ka payas. Kay Tara magkutunay bag. kaning bukid og kugihan ka mangutan di ka gutumon kay daghan kayo gutanon pwede ka mga adyo. Nay dakong kubasa oh. Dako kayong kubasa oh. Nice. Tara mo si Kwan. Indot kayo ning bukid oh. Daghan kayo gutanon. Udah na. Unang undang gihong. Nay tubig nang tansi re. Lasang ro ni. Daghan kayo gutanon oh. Lagbati. Lato sa may kaistorya nimo. Nami aning probinsya do kay pwede ra kang mga Kwan. Shout out sa nimo nabili na tong Manila. Kapaya sa tong kanon ba kay labong. Lang original lang abay si Bungger ug si Kwan Dangas, si Darel ba. Si Utek. Teko ra lami adun. Pukpuing. Alagbati dito sa Maynila, Paliton, are pangadyoon ra pupuon ra jud ikaw pay mamupo oh. Fresh kayo. Pero di pa jud ni mo yamong kanang kuan target. Karon kay bago jud among target. Bago og putjukan. Karon na stock mi diri sa baaw kay nanguhaw gutanon. Shout out. Oh. Shout out Shout out kay Tay Elias.
Kay Yo Islam. Sa may plano ka, sa may plano na mo sunod. Ay, paano mo? Dahil kagjaw na.